Okay, mag-start na tag-live mga igsoon. Ha? Live tayo. Okay, mag-start na tag-live. Tingog. Hello. So magpabot na suban mga igsoon na. Live ta kay murag mingaw na kay ba wala na jud tayo live ani. Wala na tayo live ani. So live ta. Saba man. We have 12 viewers this time. Natay sigutan ron mga igsoon. Kuha sa ning ako asang i-share. Okay. We have 18 or 17 viewers this time. Please share our lives. Natay topic rin ng hisgutan mga igsoon. May tungod ni siya sa unsa gyud ang pinakatawag nato ingon nga Kristohanon. Unsa gyud ang ato ang highest calling. Okay. Praise the Lord. We have 32 viewers. Anyway, naari meron sa gihapon sa asa ni na? Asa ta? Bae City. Okay. Nami sa Bae City mga igsoon. Nami nagstay diri sa Talungon. Okay, sa amuang ninang. Okay, so again ako sa ning kuan be. I-share. All creations. What ay background mga igsoon ng kanta ba no? Kay naata sa kuan lagi ba tas balay. Praise the Lord. So alright. Kadiyot sa nag-share sa ko mga igsoon. We have 26 viewers this time. Ako mo kuning i-share sa mga kuan ko, mga disciples, mga friend ako nga suod ganahan. Okay. Hapit na. We have 31 viewers this time. So, birahan ta niya. Okay. So, nahuman ako share mga igsoon. Please share our live. Again, naata karon sa Bae City, Negros Oriental. Naami diri mga igsoon. Nagstay sa gipuy-an sa mo ang aninang sa kanim gud among gipuy-an diri mga igsoon. Actually gikan mig Dumaguete kay nga tuad yung appointment diri is mo bisita lang mi diri sa bais sa among ninang kay gimingaw na may badugay ra mi kauban ni sa kong asawa sa Hong Kong, GIL Hong Kong unya. Mga Bible teacher ni sila. So karon kay since naaman mig Dumaguete the other day after sa mo ang seminar dito, midritso mi diri. Nga ko mag-expect igsoon nga madugay mi diri kay just yesterday nakitaan man ko sa tuang mga followers diri nga na ako diri. So gi-invite ko sa alagad sa Ginoo diri sa Dumaguete, sa Bais si Pastor Raymond from Calvary Chapel, no? So ning ingon siya nga pwede ba daw mo preach ko sa church nila this coming Sunday. So ingani man gud mga igsoon di ko mo balibad. So mao na nga yesterday nanawag ko sa to ang disciple dito nga siya muwali inig ka Sunday kay napa mi diri, no? So unexpected wa mi mag-expect ani igsoon but I believe gi set up ni Lord. So karon mga igsoon kay
Mura gimingaw na dyan ko mag-live. So, naka-decide kung mag-live ko diri. Nami sa taas, nami sa second floor, kauban sa akong anak na nagigdaigdas kung luyo ang asawa na subos ng laba. Okay? So, shout out sa tanano. We have 30 or 41 viewers this time. Especially sa tuwang mga followers diri sa Baez City, Negros, Oriental, or diri sa Negros, no? Na ami diri mga igsoon. And I believe this is not an accident. Giset up ni Lord kay naa siya katuyuan, no? So again, this Sunday, na ako sa Calvary Chapel, diri sa Baez City. Mag-preach ko, igsoon, I grab this opportunity nga gihatag sa Ginoo nako. I believe dili si pastor ang naghatag ani kundi si Lord. Praise God. So gusto ko mga igsoon nga this afternoon, gusto ko maghisgot bitaw kung unsa gyud ang atong pinakatawag ingon nga Kristohanon. Kay ang uban ani wala kabalo. Daghang mga Kristohanon nga dugay na nangalagad sa Ginoo pero wala jud kabalo sa ilang tawag. Abi nila gwa sila itawag. Kaya ang uban ingon na wa man ko na nga hiyas, wa ko na pastor, di ko kamao na pero naatay pinakatawag yun. Mao na atong isgutan karon. Okay? But of course, I just want to encourage everyone to share our live mga igsoon. Medyo nanibago ko ba sa to ang live karon kay wala ko'y background music unya laing balay ni. Wala ko sa buhol this time. Okay? But before we mag-start, akong i-shoutout ang my PC Gami family. Especially, nagpasalamat jud mi kayo ako, akong asawa. Actually, second time pa ni namong attend sa usa ka dako nga event sa Pisigami last time sa Cebu convention, and then karon sad sa mga pastor sa Visayas. So didto giheld sa Dumaguete. So grabe malipayon kay welcome kayo mi bisan bag-o pa lang mi diri nagpasilong sa Pisigami, no, kay nag-independent man jud mi last time. And then akong salamatan sila Pastor Lulong og si Pastora Olga, grabe ka kuan nila namo, no, gi-welcome kayo mi giatiman og may labi na si Pastor Giovanni nga didto mi gipastay sa balay nila, no. So, grabe ug sayang mga disciples enjoy kay mi, no. So mao na mga igsoon nga again wala na mi sa Dumaguete, na kami this time sa Baez City, Negros Oriental, somewhere in kuan man daw tawag ani Talungon. Okay? So first time pag ginamo diri. Mao na mga igsoon nga since na may wifi diri sa balay, kabalo na muna ako nga addict kay ko mo share sa pulong sa Ginoo. Kung unsa may addiction ako before, unsa ko ka-addict sa illegal nga droga, ka-addict sa inom, ka-addict sa babae, karon kay bawo na mo sa akong addiction, addict kay ko mo share og pulong sa Ginoo. That is why this afternoon, since na ako'y bakante, walay Bible study kay naaman ko diri, ako ning i-grab ng opportunity nga mo share igsoon. Gamay lang, nalang ko i-share yung mga igsoon, no? So ako man gibutangan diha og team igsoon nga unsa gid ang ato ang pinakataas nga tawag ingon nga Kristohanon. Siguro ang uban kabalo na mo pero gusto ko nga pahibawon pagid mo. Kaya ang uban dugay nang nangalagad sa Ginoo. Pero nagtuo sila ilang tawag ang musimba lang. Musimba og adlong ting simba. Magsigilag amen, praise the Lord, mao na ilang tawag, no. Mangalagad sa Ginoo, mao na ilang tawag. No, napa. Okay? So mao na atong isgutan karon. So, this afternoon ako'y basahon diri mga igsoon. From New Living Translation, Kung basahon diri mga igsoon, Matthew chapter 28 verses arito na mag-start 18 to 20. Again, Matthew chapter 28 verses 18 to 20. I believe kadungog na mo sa inyong pastor ani, kadungog na mo sa asa nga preacher nga kaning gi-quote nga verse. So ako pod lahi man, okay? Ako basawa ng Mateo 28, English ni 18 hangtod sa 20 na ingon rin pulong sa Ginoo. Jesus came and told his disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. Wow. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Teach these new disciples, okay, to obey all the commands I have given you. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Ang Diyos magapanalangin sa imbala ang pulong. Magampo ta kadiyot mga igsoon, labing gamahanon gi Diyos. Salamat Ginoo nining kahaponon, Ginoo taliwala sa mong kabdisi, but still amo kang tagaki gayon Lord nga mamalandong si mong pulong. Bless your word, and to all
of the viewers, mga listeners, panalangin ni Ginoo. I pray andamo ni mo kasing-kasing, and I pray, Lord, give us wisdom that comes from you. Give us a humble heart, teachable heart, open for correction, lubaw tanan, masinugtanon kanimo. Kay ang blessing, ang milagro na sa pagsunod, Ginoo. Holy Spirit, gi-welcome ka namo, and let your will be done, and ikaw ang bahala. So, ikaw ang among master teacher this afternoon. So, Lord God, thank you daan sa victory ang nabiling panahon ng mga itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? So, we have 51 viewers this time. So, again, ang ato ang tema, igsoon, is ako na yung giuluhan og unsa gyud ang pinakatawag nato ingon nga Kristohanon. Kay daghan pa kayo ron igsoon, wala kabalo. But before that, shout out nato ni Be. Sister Rebecca Galdo, shout out from Southern Leyte. Praise the Lord. Again, Pisigami family, shout out, no? Good PM, good afternoon, Pastor, watching from Nasipit, Agusan del Norte. Thank you, Sister Maria Belia Roca. Okay. Announce na itong babaw eh. Okay? So, start na ta. So again, ang ato ang hisgutan karon mga igsoon mo bora, unsa gyud ang pinakataas nato nga tawag ingon nga Kristohanon. Nganong ako ni siyang i-share kay daghan pa kay Kristohanon nga wala pagyud kabalo ani. Ang uban kabalo pero wala gyud nihimo. Okay? So now, ingon diri si Jesus mga igsoon, ako balik mabasa sa Matthew chapter 28 verses 18 to 20. Ingon diri Jesus came and told his disciples, I have been given all authority in heaven and on earth. No? After si Jesus igsoon na crucified, after si Jesus igsoon, gihatag niya ang kinabuhi, ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nagpalansang siya igsoon. And then nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw, niingon siya diri, Jesus came and told his disciple, I have given all authority in heaven and on earth. Gitagaan siya sa Diyos Amahan mga igsoon, ug unsa man all authority, tanang otoridad igsoon. Okay? Sa langit o sa yuta, gihatag ni Jesus nga tuang manunubos. Wow, grabe nga authority. That is why I just want to remind everyone, di basta-basta ni atong Ginoo. Di basta-basta ni si Kristo nga atong gilagaran, kay gitagaan siya og gahom. Gitagaan siya sa tanang otoridad. O sa authority sa Dios Amahan. Nga mohimo og mga dagkong butama kay bulungang butang. Amen. So mao ni, and then next line mo ni ang gingon. Diara ang atong highest calling. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Maugid ni, making disciple. Ang uban, nasipyat, wala sila, gisugo, gito sa Ginoo. Maugid ni, pinakataas na itong atawag. Maugid ni, igsoon ang pinaka-reason why gisaved ni Lord. Ganun nakabalotas ka matuuran. Dili lang para maglingkod sa simbahan or unsa. Make disciples, igsoon. Ang uban, enough na kay sila nga na sila sa church as a worship team member, worship leader, drummer, guitarist, bahista, no? Sunday school teacher. Unsa pa ka diha, no? Pero ang pinaka main gyud, pinaka goal nato as Christian, before si Jesus ning balik sa langit, ni kayab ni ngadto sa iyang trono igsuo ning bilin siya. Panglakaw kamo, no? Go and make disciples, himo ang tinun-an ang kanasuran. Maugin ni ang pinaka-highest goal or calling na to. Ang uban nagtuig soon, na sila yung mga pre-request nga, Pastor, i-pray ko nga makalampos ko sa kong pag-eskwela, mahimo kong doktor, abogado, pulis, maestro, maestra, seaman. Silang tanan, nalipay sila karon, no? Lipay kay mga Kristohanon, mga igsoon, kay nahimo na silang professional karon, nakapasar na sila sa board exam, nahimo na silang maestra, nahimo na silang pulis, nahimo silang abogado, nahimo na silang nurse, doktor, unsa man ang ilang profesyon karon. Lipay kay sila. Yan ning ingana dahil sa ning hatag din sila, ni pugas din sila sa alagad sa Ginoo, kay ni honor sila sa alagad sa Ginoo. Sakto na. Pero si piyat mo kung diha ra mo taman. Why? Because our highest calling is dili ng doktor ta karon, no? Dili ng pulis ta karon nga Kristohanon. Nurse, teacher ta nga Kristohanon. No. Our highest calling is to make disciple. Pangutana, naa ba kay disipulo bisan usa? Mao niya tong pinakatawag igsoon, mag-make disciple. Dili lang ni para sa kuano,
para ninyong tanan apil ko ani kay naman ko yung mga disciples grasya sa Ginoo. Bisan pa na nagtan-aw karon diri nga mga disciples nako. No, ako mong gidasig, ako mong gihagit, make disciples sad. No? Kung di-disciple mo nako, grasya sa Ginoo. Kamo sad pag disciple mo kay mao na isugo sa Ginoo. This is the highest calling sa mga Christian. Ang ubang mga Kristiyano wa kabaluan ni. Nagtuo sila enough na ning anointed worship leader ko. Enough na ning nga guitarist ko, keyboardist sa church, bahista. Enough na ning nga sigtig encourage ko sa mga unsa dia. Enough ni no. Pero ang punto igso ni Kristo ingon siya. Himo ang tinun-an pag make disciples. Amen. Mao gid ni igsoon. Mao ni ang pinakatawag nato nga Kristohanon, no? Making disciples, no? To win souls, not to win debate. Ilangan na mag-debate dia, wa koy hindi ko magapil-pil dia. Mao na mga igsoon kabantay mo nako nga sabaan kay ko sa Facebook, sabaan kay ko sa social media igsoon nga naman. Akong purpose igsoon is to make disciple. Daghan actually igsoon to be honest. Daghan kay kog disciples karon nga nara diri sa social media. Mabitan ang uban, moingon pastor, gihikap ko sa Ginoo. Pwede ba ko mopugas, pastor? Pwede ba ko mo tiles nimo? Naa diri nga naman nakadungog sila. Nagtambi kog maayo igsoon, no? Wa koy undang na ako sa social media kay akong gi-disciple, no? Naghimo kog disipulo. Na mo message din ako nga pastor, pwede ba something ano no kay mao na itawag nato igsoon. Ayaw igsoon paminaw mo. Ayaw paglipay-lipay da no. Ayaw igsoon ka kampante or dap nga makomportable ka kay dako kay kag sweldo kay professional ka abogado, pulis ka, maestro, unsa man kada engineer. No, na kay disipulo. Wala igsoon din. Di pa ginamao ang pinakatawag nimo. Kung nagdanaw man diri akong usa sa akong amigo kababata nga pulis. Kauban ako sa una sig sulod sa prison. Ako sing ingnan nga dili na mao imong tawag ra nga pulis ka. Kay ako siyang giprangkahan gyud. Ako siningnan nga, no. Mawali jud ka, mag-make disciples ka. Kay mao gini pinaka-highest calling na to. Igsoon ang uban, lipay na kay gihatag na sa Ginoo akong pangandoy. Nahimo na jud kong pulis, nahimo na kong dako kay kog sweldo sa virtual assistant, sa call center. Nahimo na kong manager, pastor, ilibrete ka. Mao na lipay ka sila da, pero sayop na yung mga igsoon nga magkomportable ka dia. Ang pinakataas nga tawag nato nga ikalipay sa Ginoo. Kanang mag-make disciple ta. Tanawa. Ingon siya, before Jesus ni kayab sa langit, ingon siya, sa rin nabadnaw siya mga igsoon sa ikatulog ka adlaw, ingnan niya yung mga disciples. Okay, therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. Daro, it's this new disciples, mga bag-ogit, no? Kanang nakay tinunan, no? Natay kabisihan igsoon, ayaw kumpiyansa igsoon nga lingaw kay sa imong trabaho. Lingaw kay sa imong negosyo, lingaw kay sa imong pag-eskwela pero wa kay disipulo. Dapat na kay disipulo. Praise God, bisag usa lang kay nga naman sugo na sa Ginoo. Go and make disciples. Trabaho na to ang gitrabaho sa Ginoo before. Wala naman siya sa kalibutan, kitang nabilin. Mo na hinungdan nga giluwas kay igsoon, making disciples. Unya katong imong mga disciples, imong gitrain na imong leader sila mag-disciples na pud ana ra na. Okay? Sa dang gi-disciple ni Lord tong 12, ang katong 12 ning disipulo na pud na sila mga tinun-an pud. Okay? And then teach these new disciples to obey all the commands. Okay? Tudluan sa mga commands ni Lord ang atong disciples. Udarang pinakanindoon ug mao ni among nasinati karon. Ang last, and be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Unsa gyud ni Jesus, and be sure of this, I am with you always. I am with you always. Samtang mag-make disciples ta, no, maghimo tag tinun-an igsoon, mangita tag disipulo igsoon. Ang Ginoo mag-uban nato. Ug kabalo na mga igsoon, ako na ning gibalik-balik wan si Lord mo uban nato. No, ubanan ta ni Lord full package na tagantag may panglawas, tagbo na to panginahanglan, pauswagon, palambuon, paasensohon ta. Everything we need ihatag sa Ginoo igsoon. Ngano man saad niya, I am with you always, even to the end of the age. Bisan matapos pa tong edad or ni atong kinabuhi nining kalibutan ng Ginoo mag-uban ka nato once mag-make disciple ta. So ang pinakayawig soon nga ang Ginoo mag-uban-uban ka nato mag-make disciples ta. Usahay dagang mga Kristohanon nga magsige compare sa ilang kagalingon, mga Kristohanong himantayon kay sa ubang mga ministry sig panghimantay ngano man ang problema, wa man gud sila disciple, so wa sila gikabisihan. Apan kung kita igso natay mga disciples busy man ta magsige og encourage sa tong disciples, magsige follow up, magsige dasig, ayaw itugot igsoon nga Kristohanon ka karon, enough na nimo nga magsimba.
Kristohanon ka karon, inap na nimo nga luwas na ka nanakos Ginoo. Mao na niuswag ko na mao ni akong trabaho, nagnegosyo ko na prosperous kay akong negosyo, nindot kay giuswag, gipauswag ko sa Ginoo. Praise the Lord. Pero igsoon, di pa na mao ang gusto sa Ginoo nga himuon nimo. Og akong balikon igsoon ng uban, mura bitaw og komportable na sila kay siguro ang ilang ministry sa church tighinlo, na ministry man na tighinlo or unsa driver ba ka sa church, unya worship leader, praise the Lord, hallelujah, or ibutan talag gitarista, bahista ka pero sayop na kung nagtuo kag mao nay pinakataas nga tawag nimo. Kay ang pinakataas nga tawag nato mag-make disciple ta. Amen. Mag-make disciples ta mga igsoon. Mao nay pinakataas nga tawag nato. Gibilin sa Ginoo before siya nikayab sa langit. Panglakaw kamo himuang tinunan ang kanasuran, bautismohi sila, tudlui sila sa mauni. Nindot kay igsoon mauna. Mao ning sipiat sa uban dugay nang nangalagad sa Ginoo pero wala magdisipulo. Wala ta mo gipugos pero ako lang mong gipahinumduman sa pinakataas nato nga tawag. Dili nang ma-successful businessman ka bisan pag magbanig kag kwarta nya wala kay disipulo bisag usa. Wala nimo nakuha na angkon ang pinakataas nga tawag nato. Amen. Praise the Lord. Ngana na siya mga igso, no? Kinahanglan natay disipulo kay mao nay tawag nato, gid mao nay pinaka gisugo sa Ginoo nato. Praise God kung professional ka karon. Praise God kung successful businessman ka. Praise God kung imong giampo, Lord, madinsles ko, Lord, mahimo kong honor sa school. Nakuha nimo. Praise God. Pero di pa na mao igsoon. Ang pinakatawag yun, ang pinakagustong may tabo sa Ginoo sa imuha, ingon nga Kristohanon, pag-make disciple. Kung na nagtanaw diri mga students, dako kay ng chance ninyo nga mag-disciple mo sa school. Abi yung mga igsoon, paminaw mga students. During the 5th year of my ministry, 5th or 4th year of my ministry as a pastor, nagampo ko sa Ginoo ningingon ko, Lord, mobalik ako og eskwela kay nindot kay mo eskwela ko Ginoo balik. Daghan kay mga kalab bitaw makawali ko. Pero wala man gi grant ni Lord. Wala sa kutugti sa Ginoo na nagpadayon ko ingani mga igsoon. Mo na ganahan ko tigsulod sa prisuhan, lakawan ko sig Bible study, making disciples na kay mao nay sugo sa Ginoo. Amen. Mao nay sugo sa Ginoo, mao nay pinakataas na nga tawag. Dili enough igsoon para sa Ginoo mo simba ra kag Domingo, motugtog ra ka sa worship team. No. Make disciple dapat na kay atiman nun. Kay mao nay sugo sa Ginoo. Go and make disciples, no. Maghimo tag tinun-an igsoon. Lami kayong saad. Sa saad, di ba? Kung gingon ninyo, saad sa Ginoo. And be sure of this. Mao ni pinakanindot kay saad ni Lord. Og si Lord once siya mo sulti, may tabo na. Ingon siya, and be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Kami igsoon. Glory to God. Sige, make disciples. Akong asawa. Ako mga igsoon primarily. Ako yun yung gitubag. Ko, Lord, kay mo mong gibag-o Ginoo. Gipaundan ko nimo, gibag-o ko nimo, di na ako ganahan mo suyo pag syabo. Di na ako ganahan mo sigarilyo, inom, mababay, rugby, bulkasil, marijuana, barnis, asusa, katol, sirap, gasolina. Wal na ko anang tanan Ginoo. Lord God, gusto ko Ginoo ang nabili na akong mga oras sa kalibutan. Akong ihalad aron magpagamit nimo. So mao to gibutang sa akong kasing-kasing nga maghimog disipulo. Mao na nga. Kuan kay ko igsoon din. Sa akong nabantayan igsoon, akong gi-claim ni, di ba Lord, ningingon ka nga, and be sure of this, I am with you always, no. Once mag-make disciples ta, ingon man ka Lord. Istorya ko sa Ginoo ba? Then once mag-make disciples ko, ingon man ka nga, mauban ka na ako. So ako nang barugan. So karon igsoon akong nabantayan igsoon. Sa diang amo ning gihimo akong asawa, ako igsoon no. Mao ni akong gihimo labi na sa social media sa online daghan kog mga disciples diri sa Ginoo. Kuan igsoon ako nakita nga grabe ang pagtagbo sa Ginoo sa panginahanglan. Akong nakita igsoon nga ang Ginoo wala nagkulang kanamo igsoon. Pila ka Judith daghan kayo pero kanunay may advance igsoon. Grabe si Lord. Gi-bless me ni Lord financially in every areas of our lives, good health, tanan nga klase sa panalangin.
gibubo sa Ginoo. Pabor gyud kanang pabor gyud. Bisan paglarga na mo diri, wa mi mga kwarta nga ingon. Madto ta dito wala binay mga kalit-kalit na mga tawo nga mo kalit lag kontak nimo gigamit sa Ginoo. Wa ka kaila mao ni pastor pwede ba mo tanong, pwede ba pastor anha ko mo tayo pastor. Kagawa ko kaila. Personally wa ko kaila. Pero tungod kay ning saad ang Ginoo nga inig while mag-make disciples taning ingon siya, and be sure of this, I am with you always. Gituman lang ni Lord ang iyang saad kanamo. Amen. Si Lord faithful kay sa iyang saad. Even though sometimes we are not faithful, but si Lord faithful kaayo. Iyang gipabati o gipakita kanamo nga matinud-anon siya. Samtang naghimo mig mga tinun-an, naghimo mig mga disipulo, nag-disciples, mig ipakita sa Ginoo nga nag-uban siya namo kanunay. Amen. So mao ni igsoon. Again, just a reminder to all of us. Ayaw ka kampante nga professional ka karon. Asa ka nagtrabaho, gobyerno? Unsa man nimong profesyon karon? Kristohanon ka. Praise the Lord. Luwas pa ka na kay trabaho nindot imong income pero igsoon kung wala pa kay disipulo pagsugod na. Kay ngano man maunay pinakataas nga tawag nimo. Kung gusto kag pinasahi pagid nga pabor sa Ginoo nga ibundak nimo. The blessing from the north, south, east, west igsoon ibundak nimo. Pag make disciple kay saad na sa Ginoo. And be sure of this, I am with you always, even to the end of the age. Kanus-ana niya gisulti. Iyan ang gisulti after ni ingon siya, go and make disciples. Una di ay si Lord atong unahon. Trabaho na to ang ipabuhat sa Ginoo. Siya na'y bahala sa tanan. Amen. Ang tanang mga maayong butang ihanay plaster sa Ginoo once trabaho nimo ang ipatrabaho sa Ginoo. Amen. Ano sa mga igso, no? So, mo na itong mensahe ng taknas kapunon. I just want to encourage everyone to share this live. Ako maning putlor ng taon, no? Ipainomduman ta kung unsa jud atong pinakataas nga tawag. Dili ng professional na ta karon, police na ta, engineer, praise the Lord, doctor, nurse, seaman, dako kay tag sweldo sa trabaho. Pangutana, na ba kay bisag usa lang ka disipulo? Mo na pinakataas nga tawag nimo. Ug hangtod wa pa na nimo igsoon na sinati, wa pa na nimo nahimo, wa pa kaning tubag sa tawag sa Ginoo. No, napay gipangita si Lord nimo. Yes, nalipay si Lord kay Kristohanon ka pero napagid siya gipangita. Kay ang pinakalas nga gibilin nga ipabuhat sa Ginoo nato kanang mag-make disciples ta. Amen. Hallelujah. So let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this afternoon. I pray to all of the viewers right now, Lord, nga aduna mi burning desire, Lord God, nga mag-make disciples kay mauni pinakataas nga calling namo. Bisag nagbanig pa mi kwarta karon Ginoo, bisag dako pa ming tao kung wa mi disipulo Ginoo, bisag usa napakay gipangita namo. So Father God, I pray Ginoo sa tanang mga naminaw karon Ginoo nga naa jud mi kabug-aton Ginoo, naa gid mi uhaw sa mga kalag Ginoo. Ang heartbeat namo, Lord God, para sa mga souls Ginoo. And I pray, Lord God, tagay may kaiso, boldness, kaalam nga langit nun, anointing, Ginoo, fire, Lord God, nga mahimo ning, mo, Ginoo, pinaka goal ang mag-make disciple kay mao na imong sugo. So, i-bless na ng viewers karon Lord God, nga amo jud ning himuon og mutubag mi sa among pinakataas nga tawag. Kay maunay gusto nimo buhaton namo. Thank you Lord, i-bless ng viewers according to the desires of our hearts. So Lord God, again I pray that this message nga among nadungog karon mao ni hinungdan nga magmabungahon mi kay ang disipulo, kang disciples usa sa bunga namo. Ug mao na imong gusto nga magmabungahon mi Ginoo. Ayaw gitugot nga kami imong giluwas Ginoo way bunga. But Lord God, I pray this afternoon nga imong dasigon ning tanan nakadungog ani bisan pa ang mag-replay ani Ginoo. Nga mulakang naging mi sa tawag namo nga mag-make disciple. Dili mi komportable nga luwas nami nga nanimba mi, but Lord, gusto mi nga nami disipulo kay mao na isugo nimo kanamo. Ingon nga ikaw kaniadto nag-make disciples sad ka. Ang imong trabaho among trabahoon karon kay na naman kadiha Ginoo sa imong trono. So Lord, thank you for your word. Thank you Holy Spirit. And gipasalamatan kanamo sa kadaugan. Gipasalamatan kanamo sa imong presensya. So sa among paabuton Ginoo ang dugang milagro, dugang mga kaibulungang butang, kaalam nga langit nun gikan kanimo ug kaisog sa pagsangyaw sa mayang balita. And I declare to all of the viewers and listeners right now nga aduna jud mi tagsa-tagsa ka disciples in Jesus name. I declare it in Jesus name. So Lord, thank you. We give you all the glory and honor, for you alone are worthy.
In Jesus' name we pray. Amen. So, mao na itong live mga igsoon. Habang may nakuha diya. No? So, mao na itong highest calling. Huwag akong anak. Dari, okay naman akong anak. Mga view dari mga igsoon. Nami second floor. Okay, nami sa second floor sa Talungon. Okay, so, that's all for this afternoon. No? Kita-kita, tapuhon na po gino. Mga igsoon, no? Kay ganahan ko mag-live sad, no? Bahala wala tayo background. Importante ang message, no? So, Pastor James, palihog ko appeal sa imong prayer sa adlaw sa among biyahe para Europe kami. Duha ako sa ako igsoon. Brad, kanang kaya ako. Sige naman ko gampo nimo. Unsa man mag-apply mo PR dito? Mga naar ba may Cagayan next year pa noon? Pero dugay pa June, pero man na gid me. Sige atong i-appel na Brad, no? I regards ko sa imong whole family, Galaneda family from Cagayan. Shout out. Praise the Lord. Again, that's all for this afternoon and I'll see you next time mga igsoon. O gusto na ko ipaibalon yung mga igsoon nga karon wala ako sa Bohol, wala sa ko sa Dumaguete. Kay last night nag-live ko. Dahil nagdagandagan as kong followers ba nagdagandagan siya sa plaza, abi niya og plaza sa Dumaguete pero plaza sa Baay City. Dami sa Baay igsoon somewhere in Talungon, Baay City, Negros Oriental. Kaabot pa jud ko, God bless you, Pastor, God bless you more, Chiri May. Okay, so na late, i-replay lang, kay nindot kini ang atong highest calling, aron kabalota. Hello, Pastor, mayong hapon, watching from Bahrain. Okay. Kasi nga si Cyril G. Burden Navarro. Okay. God bless you. Man na, Pastor. Oh, man na. Sister, balikan, tanaw, nindot na ba? Praise the Lord. Shout out po, Marigold Balisbis Diaz. Pastor, visit sa Victory Chapel Christian Center. Asa dire? Wala ko kabalor ba? Ana igsoon Lia Sarabelo Wanal. Basta na ako dire sa Baay City, Negros Oriental, and this coming Sunday I was invited to preach. Na ako speaking engagement this coming Sunday at 9:30 in the morning. I will be preaching at unsa to na? Calvary Chapel. Sakto ba ko? Calvary Chapel diri sa Baez, Negros Oriental. And it's an honor for me nga gi-invite ko mga igsoon ni Pastor Raymond. Naglaglaag ramon ta mi dire unya kanili gracias sa Ginoo na pud mga followers ba no. So salamat kay kita-kita taon niya. No. This coming Sunday sa Calvary Chapel. Praise the Lord. Opo. Anara diri wala ko kabal tuod sister, and then actually di ko familiar diri kay this is my very first time here in Baez. Anyway, naka-ari na day ko before pero dili pa ko minyo, no? Dili kay punto na I don't know kung asa to nga barrio basta diri pero dugay na kaayo way back 2014 siguro or something ana niya. Karon together with my wife o akong anak igsoon karon pagid mi nga kana bitawng amo jud bitawng na sinati ang anindot sa Baez. Unya nindot ba mga igsoon ako i-share ninyo namatay gamay grasya nag shopping may ganyan dito na may gipalit ba barato ra kayo nindot kayo akong gi-shout out ni ang Metro. Unsa to nga na Metro may tawag sa ilang mall dire. Praise the Lord. Unsa man ni? Hello Pastor, help us to total healing sa kumama. Okay. Nakagawas sa hospital watching you here in Singapore. Atuan ang pictura na kaya atuang i-appeal sa atuang personal prayer. You want. Okay, kaya ng anim ni siya. Okay? Praise the Lord. So, pwede rin saan mo mag-message kanong mga followers na to diri sa Baez, no? Pwede rin ta mag-meet, mag-share. Sa kamaayos Ginoo. Sigara na ba magka-istorya na ko, mag-share sa kamaayos Ginoo, makurutan sila sa akuang kasinatian. Grabe ang gihimo ni Lord. Okay, so that's all for this afternoon, and then kani ako ang live ako ning upload sa atong YouTube channel. Nata YouTube channel so wala kabalo no. Mabungahong Kristohanon gyapon. Okay? So see you next time mga igsoon. Salamat sa Ginoo. Kung ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Dios. Again, mabungahong hapon, Baez City, Negros Oriental. God bless everyone. To God be all the glory.